Oo, na siya kay Kuyo. Yuta sa biotin. Mura po tag-amaw way og kita rin sa magani. Ikaw. Dandagan din ang ikaw ra isa. Uy, mula kang sa inyo. Char. Para po ba romantic? Pero lakagon kag iro. Okay. Pwede ra. Naka mag-randi ang donkey nga bato. You belong with me. Ibilit mo lang ako sa Pati ako makeup. Saban niya. Balik, di ba ba? Dako kay siya nga bato, guys. Nice kay ang view, guys. My God. Ay, nana, ngit-ngit na kita dahil kayo. Horror. Ay, ngit-ngit na kayo ba? Na narinig kalit din nga mo tagbo kita si Maria. Kuya Pao. Basta lagi hindi ko munong eh. Blouse ka. Ako, sige ko, bahala ka na yun. Mas lahat ba, uy, nagmotor na ka ba? Hindot kayo ting o hinahinay pa. Uy. Kalay. Init ang hitin pa. Tempa. Unsa man ni si Yo. Padaplin di, padaplin. Sige, patay, hinahin lang. Ay, ingon siya ba? Oh! Mo abay. It's more fun. Wow! Magsigilan yung tanip, wow! Balik 100 na mo. Makapili tayo na. Guys, oh! Murag doon lagi ta diri sa langit. Partial pa lang din eh. Samot na siguro nakasunod ni sa kanila yan. Huwag sa pagkakaroon na nila sa mga pinapagkita sa inyo. Nice
magdala dayon og kanang guitar. Wow, my God. Inana ra gid ka simple mong pangandoy. Okay guys. See you later. Kuan na lang hilaw kay dito na natudikon sa balay. Di ba? Hi guys, ako ditong pagumangko ni Kuan, Mami Titing, gwapa ba daw? Oh, thank you. Basta lagi Ibanez kay mga gwapo. Ujag. Buyag, blessing kay Lord kay Sawat Moya. man tatog na may pagumangkon. Ay, manakay gagaw na. Oh. Sa ang daddy na side. Mm. Saan man. Okay ra. Naman bitaw mo. Yes. Kayo? Welcome back, guys. Tambok ko na lang. Sagdi lagtambok kay gwapa man. Tamsil. Pag going home na mi, guys. Ay, katawa pa. Ako inaulo ya pa. Me, ang call me. Kita ah. Dili casting on eh. Okay, more ang biya. Anong montage may mo to kung gitudlo sa imo nga i-time lapse ni mo niya i-music mo tong montage. Ay, di time lapse to, pero ang montage imo siyang butang ang transition bitaw. Music. Pero transition nga kanang mano-mano. Depende sila nahibaw. Music dayo. Ba, inaan copyright kay gina-copyright na sa YouTube karon. Stricto na yung YouTube Stricto karon. sila. Mapaan ra ba sila? Note sila sa imo. Kuan man din na siya kanang kinanglan murag warningan ka kung di ka magpatuo. Kuan din imo ang channel. Murag i-block nila man siguro doon no. Dili ilang i-demonetize. Dili Oo, nila i-dem- ipakita, oo. dili nila ipakita sa Oo. imong mga viewers or ipasuggest Sayang nila sa lang mga ba? tao. Kinanglan mo follow.